Padayong gisuspenso ang releasing sa PWD ID sa Cebu City. Samtang nagpadayon pa ang pakisusi sa giingong peke nga mga ID o giingong gibaligya nga PWD ID ngadto sa mga tawo nga walay apan sa lawas. Usa sa benepisyo sa PWD mao ang diskwento. Yawhag ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga mi-apply og mga PWD ID ang apektado sa suspension nga modangop kang Attorney Christine Joyce Batukan ang City Administrator. Siya na mohatag og mga dokumento nga mapakita sa mga establishmento aron makadiskwento. Mato ni Garcia nga gipangitaan pagkaron nila og pamaagi nga adunay dugang security features sa PWD ID aron di kini mapike og pagsiguro nga tinud-anay gyud nga PWD ang magkupot nini. Ang akong ahawag sa mga establishments that kung na sila pagduda nga naay nagsige gamit og PWD ID unya dili di siya PWD to please report in the DSWS because we will hunt ang term, dili look for. We will hunt down that person and we will make sure that among mabawi ang iyang PWD ID at the same time file the appropriate charges.